Kayo. Tanawa ra gyud ninyo oh, gikan sa eskwelahan ng masura. Ana. Tanaw tanawa ninyo kahimtang ma tanawa ninyo kahimtang di pa mo maluoy ana. Oh, adto na, adto na. Na oh oh oh, oh. Ah, adto na. Oh, na tanawa. Kada kong makaluluoy gyud taon. Na. Na. Kana. Muna. Sako iyang kuan, iyang kutay ang sana. Unsa yung kana lutay? Oh, iyang kuan. Oh, bag pa. Iyang kuan. Na. Na, sud na diha oh, tanawa. Tanawa. Inana siya ka busy, mga guys. Muni inahan sa kanunay panabang. Inahan ni Inday Vlogs. Giantos ang tanan. Kapait. Maghapon gini sa eskwelahan. Giantos gini. Giantos gini ang tanan, guys. Nga iguli muni iyanda. Tanawa ra gud ninyo, maayo ba ni? Na kamo ni husga ni. Ha. Tara oh, nya na pagibata. Dokumentary, guys. Oh na daghan kini siya negosyo. Na dokumentary na siya, guys. Abot na siya sa ilaha. Oh. Inubanan siya iyang anak, guys, nga. Oh, may mutugtog og melody. Hihi.